Maayong gabi sa tanan no. So niya nasab nahangin nasad ko ninyo nga muban mo sa atong mga tuon ko pagpangaliya labi na tong mga tawo nga nianhi nagpatambal na to atong anaron atong pagalingon nga kanunay ta magpasalamat sa Ginoo tag adlaw no. So hinaot ko nga inyo kong ubanan karon. So dungan niko atong hindag kutang suga sa atong pagsalig pagtuo. Labi na to akong mga tinambalan nga nakaanhi o nakapamalit permi sa atong mga tambal nga natural no, mga herbal. So banay ko ninyo magamputa. Dungan niko sa ngalan samahan sa anak ko sa Dios na Espiritu Santo. Ama namo nga nasa sa langit, pagdayon ang mga pagkanamo ng hari, tuman mo pagbuo ng sinutaw sa langit. Ang kalan-una mo sa tagadlaw, ihatag ko namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ngayon na nakapasaylo sa kami sa nakasala. Namo, dili mo pagtutugyan sa mga panalay. Nawawasan kami ikan sa mga tao. Nagit na mamahan, Lord, salamat na usap sa laing adlaw na inihatag ka namo. Ug labi na gyud sa mga tao, Lord, na nanhing nagpalit sa atong mga tambal. Ug labi na ning imong gihatag na kung kinaadman nga diin nagamit ta og mga sagbot, mga kinaraan, mga tradisyonal nga pamaagis pagpanambal, inabanan sa atong mga pagpangaliya sa mga sagbot, mga kahoy ug mga pagkaon nga dili angay kanon sa adunay mga sakit ug balatian ug diha usab sa kanunay pagpangaliya ug pagpasalamat diha kanimo Lord. Tultulyan mga tao kung asa sila moadto, kung doon na sila yung mga sakit nga gibati karon. Labi na gyud Lord nga niya akong gi-offer akong kaugalingon nga mintras buhi pa ko nga naa niya patambal na ko ug doon na ko dire kanunay na kini pangaliya kanimo ug akong gigamitan sa mga natural lamang na pwede ra nga diha sa magkuha sa ilang balisbisan o sa ilang umahan. Lord, manghinaot ako nga kini kinadman nga gihatag kanako mahimo kini matatabang ngadto sa akong mga kaigsuonan. Tintinguha usab nako nga kini unta doon na sila mabatonan nga kayuhan apan mahimo lamang kini Lord kung kini imong tugtan o imong tagaan o katumanan. Kini tanang Ginoo igo kami mag-aampog naghangyo dahil kanimo ug manghinaot kami nga kini among madawat sa way kakulangan. Kini tanang Ginoo among gipangamuyo ug salamatan labi na sa mga tawo nga may anhi nga misalig usab sa atong gibuhat. Kami tanan nagapasalamat ug nangamuyo. Pinagi sa imong bugtong anak kinang Jesucristo among manluluwas. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Diyos na Espiritu Santo. Thank you Lord. Thank you. Salamat sa adlaw na usab nga nihatag